Bakit? Bakit? Iwanan. Kasagana pa. Nakatigo sa kung bakit. Bakit? 500 each? Bakit? Wala. Ay, magasugmilaan. Ay na. Ako bakit? Nag-imot kumot tayo. Puro mo na bayad nan. Libre mo din na bakit? Libre nga. Kinanayon lagarod nga libre. Libre. Narnaruan ka ba't tanti libre gaminan? Ay, apo. Pwede mapanunod. At ito pa'y pamayatibado. Nakalingi na. Bakit? Padasing ka mamatay posisyon ka kung kunada. Mayat ka na tatay baliktaran ka. Baliktaran? Uy, baliktaran ka na bakit? Matikpay na pagpadasan at yung bakit? Kagpadataan. Ay, sige ka ron. Maraming ta. Meron pa. Padasin ta. Matikas-tikas na yun, Lakay. No, baba mo ito. Agutot ka mo. Nagbangsit. Ano po? Matanak, taray! Kaman, tipagnakman natin inam. Marmarwamang kahit. Ang piti ko na, dik na patulan. Inaapaw. Sige man ta. Inaapaw, ikaman, tipagnakman na dahi tao. Ang piti ko na, paspasin siya alatan. Inaapaw, naumuma ako. Matanak ka, Jel, taray! Naumuma at dito nga inamon kahit. Ang piti ko na, hanggo nga patulan. Ang piti ko na, paspasin siya alatan aking kinanayo na. Ayun gabi. Ay na. Ikakti pag nakman na tatada tao eh. Ay naapaw. Piti ko na nangatagit. Paspasin siya alat aking kinanayo na. Ay naumuma akong kahit eh. Naumuma akong di ugali na dati ngayon ang maon. Piti ko na nangatagit. Pagpaspasin siya alat aking kinanayo na. Naumuma akong. Ipatanakit sa'il! Apagin sa'il ipatanakit! Gustong daddy kami na. Inapo nung umak na talaga dito yan ngayon ang maon. Piti ko na nangatang ko nga patulan. Ibatanak! Grabe man mami. Kalog na kang. Katabanog man anawa.